Hello mga ka-listeners, mga ka-followers, mayong adlaw, mayong gabi ka natong tanan no, kumusta? Ug shout out dahil no sa tanan nga nasunod ani trabaho no, shout out din yung tanan, amping mo pirmi. Karon no, di ta maglangan, di ang laing sumpay ning sugilanon nga sinuwat ni Uji Kumpok Lakasa. Budbud og bibingka. Nagsinukmagay ng kwarta na ko sa bulsa. Ang upat na ko ka bulsa. Taga ko pulsa. Mm. Oh, tinuod yun nga basta dunay kalamidad, dunay oportunidad sa pagpangwarta. Correct! Taguan na nato, ha? Taguan na to kwarta na to. Aron di ta mabilyaso lang na taguan na nato, taguan. Ha? Taguan? Asa man? Abi na mong kwarta, mi. Ako'y tago. Okay, time pa, oy. Ha? Ako nalay tago inibukard kay Kuyaw. O si Kuyong? Kuyaw ba? Kuyaw mapareha sa cellphone. Mahanaw daw bula. Sama sa tintirintin, mga jelong. Makaluluoy kayo ilang kahimtang no, Jeko? Silang mga nabiktima sa linog. Labi na sa mga bata kung matiguang. Napag yung masakiton. Salamat kid kaayo, Jeko. Sa unsa? Sa imong bulawan ng kasing-kasing. Malumo kayo ang imong kasing-kasing. Sa pagtabang sa mga nanginahanglan. Ingon gud ko ini, sukad pa gani adto lalat. Og, Nia, nagabian pa kita dinis medalyan sa pagpanghatag, Jeko. Ikapoy ka batakla? Medyo kapoy, pero enjoy. Ah, Og labaw sa tanan, gaan kayo nga akong dughan. nindot kay bation nga makatabang ta. Tinuod yun. Ay, yun na. Asa man si Gian? Iyo ba ni Baynonoy? Asa man to sila? Nagsiit og tent dool sa Baybayon. Dito sa Torrevillas Resort. Dinis Medellin ba? Nga naman. Adto ta dito matugo niya sa resort. Oh, wow! Nindot tagod. Pero, delikado. Ayaw ka bala katakla. Basta na ako, dili ti ka pasagdan. Jeko, linga, kay sila nagdukdanan sa baybayon. Si Baynonoy, murag batang baktin nga nagdagan. Kanindot yun sa imong pahiyong takla. Ngun og sa bituon sa langit nga nagsiga-siga. Kung mapalit pa lang na akong imong pahiyong, ihulot ko yun ang akong kwarta. Pordo yun ko ba? Sigurado yun ko, ha? Takla, you are my everything. Jeko. Naitry ka ni abot, oh. Oh, sila na ka na si Lalat o Bugart. Kumpleto na itong tanan. Mayo hinuon. Ariyon ko na sila. Akong pangustahon sa ilang lakaw, takla. Padayon, Jeko. Ayos kaya nga itong lakaw. Okay, iyo. Ano ito maglakaw ko? Nagsakay man ta? Ang buot kong ipasabot. Ang atong mga kalihukan ba? Ibantay ka na. Lalat, Bugart! Jeko. Jeko. Kumusta niyong lakaw? Ang pagpangatag ninyo, ayo dito sa Bourbon, okay ra? Okay, kayo. Wa man kayo mga problema. Ayan. Pero, nanimahong kuwang. Ayo da. Tungod sa kadagan sa apektado sa linog, Chiko ba? Makuwangan man, uy. Ay mo kabalaka. May 20 pa ka truck nga ayo dagikan sa akong Daddy Arturo. Kwarta! Unsay kwarta? Ang buti pasabot ni Bogart nga, dako na sab ang magastos ninyo nga kwarta, ana, di ba? Okay ra gyud. Basta makatud ta kinasingkasing nga hinabang alang sa mga apektado sa ninog. Okay rin kami, Jigo. Kami yapon ang maghatag og ayuda.
i-assign yapon mi sa gusto ni mo lugar. Okay kayo. Magagad na kung daddy kay iyaha man eh. Uy, sayang. Kwarta na unta. Uy, unsay kwarta? Ang buot ipasabot ni Bogart nga magkakwarta unta mi kay sulduhan ba yan mo? Aw, bitaw, sulduhan yun tamo. Tuod, ready na niyo panihapon. Og diha mo anang maong camping tent. Asa man na ba? Kanang naas tuong bahin. Anha mo diha, og sila lang. Anak mo lata. Okay. Salamat, Checo. Okay kayo. Sige, dritso na mo sa cottage aron makapanihapon na mo. Salamat sa pag-care, Checo. Pinangga giday ko nimo. Nangga ko tao nung alaw. Sige, bye. Lat, ikaw lang panihapon, ha? Ha? Gabi naman nun. Nganon di man ka manihapon. Nga o, magani ka mukaon ganiha sa ayuda. Soft drinks naman tong imong giinom. Paluap man to. Unsay follow up? Basta, uhawan. Di ka na, uy. Oo, asa lagi ka? Gusto ko maligo. Init kaya kong lawas, init kayo. Oo, pag-shower dito. Ganahan ko maligo sa dagat. Delikado, Bogart. Uy, bago pagong naglinog. Tuo ka man. Wala. Ilahos ka sa payo ng kuangkol ay. Bahala ka. Manihapon ako. Gutom na sama. Ay! Bakit? Uy! Bugart! Niya na day mo bugart? Kining mag-night swimming ko, ha? Okay? Asa man, ganahan mo? Mag-night swimming ta? Ay! Ikaw lang. Delikado pa ron. Pwede delikado sa army, oy. Okay! Tara na, Bob! Dagan mo tayo ka, Bob! Hala! Ay! Kawas niya, eh! Kadelikado kayo! Ni Dave! Delikado bugart, oy! Huh? Ulo? Wow, kinito sa dagat! Langoy-langoy pa! Dagat! Liga! Makakat ko, no! Hala! Ladaon sa... Sumusunod! Ano? Hala! Bugart! Hala! Lunod man dito, Bogart! Uy, law mo naman daing kagabion. Tan lang siguro ang nagmatatakla. Unsaon, lingaw mo gud kaayo kang ikasulti, Jeko. Dili gyud ko dukaon. Ako kung makita ko ang imong pahiyom, di gyud ko batiog duka. Murag mukurog pirmi ang akong dugan. Hala. Oh, hala. Mikurog ayo ta. Linog, Jeko. Gakos ka na ko. Yes! Gakos lang gyud pag ayaw na ko takla. Ala, nilinog na sa galit, eh. Gaksom sa tikag hugot kayo takla. Senior Santo Niño, stop linog! Hala, nahunong tinuod! Sige palagi, chapon mo kakos-kakos. Huwag naman linog! Ha? Buhiin ako, Jeko. Wa na may linog. Sorry takla. Salamat itahon nga nahunong ng linog. Anak siya natin takla. Senior Santo Niño, stop linog! Hunong dayon linog! Salamat, Senyor Santo Niño. Tuod, hain naman to sa baynunoy. Tuwa camping tent ninyo. Ako, Kuya Nonoy. Wag yun mata. Lami kay ko sa baktin. Kabantay ka po, guard. Milinog. Maong nakamata ko. Hoy. Nakabantay ba ka ato, milinog? Kaya. Puro magaling nalipay ko. Wag. Nalipay magari ko. Ay, nayabag na. Ngano nalipay man kuno kang milinog? Mura ko giduyan. Maong lipay ko. Umasin pa rin maparok ning akong nya makatog ko. Huwag yapon ka ka, Tanawar ko na akong mata. Klaro na? Bitaw, ay, siga ka ayo. Kasudluton man ang imong mata, Bogart. Ha? Pagbantay, ha? Yaon sa? Tingaling matagak na.
Bangag sa ilong. Unsa? Shh! Uy! Hinaya ng imong tingog kay tingalig mabatian ta. Sorry. Gusto ba to kong nabati? Andi ko matawag uban dinhi sa inyong camping team. O, Jeko. Kita rang tulo si Gian. O, lagi. Kamalipayon ko ka. Kung matinuod nga anhi ko uban matuog ninyo. Mahadlok magug ko nga mulinaw ko niyag balik. O niya kami rin duha si Gian. Gian at kay Dili Hadlok. Kay ingnon man ako Senior Santo Niño. Stop lino. Ya, sige. Ani ko to. Total, natuog lang to sa baynonoy dito sa among tent. Dog tatakla. Tunga, maslik Gian ko. Bitaw, Jeko. Patungan lang ko na to si Gian. Ha? Tunga, Gian. Gian man inyo, baby. Ha? Sige. Nakatuog na sila si Gian og takla nga nagkakos. Gitaliwad-an na mo ni takla si Gian. Samtang ako nagsiga pa ang akong mga mata. Suliton ko yun ni gayuna. Tagsa na kayo ni may tapos akong kinabuhi. In my whole life sentence sa in-English pa. Gakos kong takla o gitandayan. W! Wow! Ngon sa gikuntihan at gibuo kong lawas. High voltage! Ang iyang kamot. Naasa kong dugan. Sige takla. Ipil ang pinitik sa akong heart. Ipanumpa ko. Imo lang ka na. Ugwa na ilaing pang manag-iya na. Ipanumpa ko. Ngitagit ka biyaan. Please. Ayaw sa ko biyain ang taon. Kanindot ining gibati. Kanindot ining bati. Muramig, happy family. And we live forever and ever. Happily. Oops, ay, baya, ay, gimuta-muta pa ba? Sa maron, babae na sad ka naghilak. Ay, yung taon sa gini babayahan na. Ay, mo di pirmi na kung mamataan sa kadlaw ng iyang pagbakho. Tungod yun siguro ni sa masakit niyang kagahapon. Masakit na kagahapon. Kanindot ititles drama. Ay, bangon ako ay. Aron sa'yo kung mga pisa pinaka-epektibo nga herbal nga pampalagsik parang Bila-Bila Plus herbal coffee. Huwag tangang panut o panakita-kits kalawasan sa kabuntagon o lagsik na yon. Bangon na yun si Kwag kang ay. Aron sa'yo kang makaobra sa umahan. Duraturo asakan. Bangun na, Duraturo. Oy. Duraturo, giromansa mo. Giromansa, Duraturo. Kamu. Tigil sa bungot ni Duraturo. Kalomoy sa imong ngabil, may dahil. Muranig ka mo's bata. Uy! Hercules! Imo kining kamot ang akong giromansa! Ay, napus na yun akong gamay nga kamot, Duraturo. Baya! Kanahan ka! Nagdam ko na sa kasi mo ni Dayla, Duraturo. Ni Maripikato, sano? Ay, sa tanto na kong handom sa mong mga matamis nga kagahapo, gidamgo ko siya. Char. Nala sige na Hercules, char kapadiha. Pagandam na mo, kay kadlaw na. Igo na rong igikan paingon sa Northern Cebu. Uban ang 20 ka 10-wheelers nga truck nga puno sa ayuda. Ready namin tanan, Duraturo. Ikaw lang, wa pa maridi kay gimuta-muta ka pa. Mangag sa ilong.
Bogart. Wala si Bogart din sa among camping tent. Asa na kang kanahan ay? Sa'yo paros kabuntagon. Wala siya. Hala ba yun? Sakspas, Jigo, o takla! O sabi kayo na hitabo. Sakspan! Oh. Sakspan yan! Sakspan! Sakspan din eh! Wala, di na yun pa manigaran eh. Unsa ko na? Sakspan mo! Baya, di na mo kanina yun eh. Sumbong ta mong lalat! Uy, nabati ko ang halando na kong pangan. Mugawas ko big magsusi. Nayaba ka, bugat? Ano gutaon nga manglili makasamong tent, ha? Ha? Anahan ka dako? Kamburang duha din sa sud sa tent! O nagakos pa yun mo! Sumbong ta mong lalat! Ngano ni, Diego? Ngano ni? Nag-ismiling hoy mo din hinit takla? Hay! Oy. Tubag! Oy, uba na mo si Gian, oy. Amo gipatong ani, takla. Uy, atik-atik! Ay nalamog pangatik! Nasakpan na mo! Kauwaw ini, uy, Jeko. Ay paghilak takla. Ay kabalaka. Ako'y bahala ini. Wa tay daotang gibuhat. Wa! Nagkaklaro, ana! Hangtod karon nagkakos pa mo! Ha? Uy, ikaw palihog, Jeko. Excuse me! Excuse Uy. me! Oh, diin man ka, Gian. Wiwis man ko, ate! Iyon na kayo, Gian! Dali na Gian. Uy, Dali na. Balik na sa paghigda diri sa among tunga ni takla. niya mo naging bata. Klaro ni mo bugart, oy, kana, oy! Mamalit ta sa tong tent, oy! Kadiyot una ninyo bugat, lalat. Ngano? Nga no? Sa sunod bugat, ayaw pagsumbong-sumbong ni lalat, kay wa na siya'y bilis kong dughan. Ug ikaw sa lalat ay pagpasuko-suko kay wa na ko'y amor ni mo. Uy! Sibat na mo! Teh! Uy! Lagi. Lagi, oy! Pasensya ka na, takla. Jeko. Ikaw ba? Ba't ka man sa kasumbong-sumbong bugart, oy? Nahilaw hinuon ko da. Lagi. Ngano may ato masab kuno ka sa tent nila ni Takla? Kuan, dito na ko sa tent nila ni Jigo og Nonoy. Pero, wapas Jigo dito. Ang bakti naman nga, sinunoy mo eh. Naghagok dito. Maunod ako. Kiabtuday na ko ang tent nila ni Takla. Ug dito yun ang karahan nga Jigo. Nagakosog si Takla. Usa man say tuyo nimo dito ni Diego. Ngano gipangita man nimo siya? Mangutaan na ako kung naabay adik ing dapita. Mga adik-adik ba? Aha. Kung asa makita kay adtuon ako. Ngano man? Sigurado magyug kong wa pa to magatog kay nagtama man. O adtuon ako kay utro masab ko nga di makatog. Oh. Kay nagtama sab ka? Ha? Unsay sunod nga mahitabo? Niya ang sumpay sa atong sugildanon. Mog dili kaligutan ako nimo eh. Kay patakal kay gyawit ya. Ha, og dili ko dukaon. Ha? Nagtama na di. Grabe sad nimo. Gahapon pa man kang wa matug. Abot mo. Abot. Bogart, asa ka oy? Asa ka ba? Please, bitch, resort. Nga naman. Wakay labot. Ay wakay bot. Oh, Niyan ako sigawas sa resort. Baya, no? Walay kalibutas lalat nga. Perting tama, agin ako ron eh. Parang simana pa siguro kung magsiga ang mata ini. Kay perti mataghanas, butang akong gisoyop. Usaon, karong panahon na, ni mahal ang bugas, ni barato man ang drugas. Pero, baya, no? Tumantay kong lalat. Tumantay ko marasig nakamatikod siya nga. Amats kay ko. Pero bahala siya eh. I don't care. Oh, uy, baya, ni aram sa ding langgam tabian. 569! 569! Atik! Ang goy, nagyaw-yaw na sa numero. Baya, ani mo. Soray ka ay.
Mao kanay akong gibuhat, Iho Diego. Kung mao di, doon na pa'y mga truck nga puno sa ayuda. Paingon sa liti sa biliran, ug sa kamotes. Oh, Diego. Kaya nagkasiguro kung may mga apektado sa didtong dapita. Pero kining 17 ka truck nga nahibilin. Mapokus gyud kini sa Northern Cebu. Lahos na ngadto sa isla sa Bantayan. Labing mayo di, kay wa sabik abot dito sa isla sa Bantayan. Sa Madridijos, og sauban pa, diba? Okay. Tod, nakasabay na mo karon ang mga truck gikas Mindanao. Sa Davao City. O ba, dadi? Ug abi mo, Iho, nakadarig kay ko. Dili sama sa ubang mga politiko, nga ibandira gayod ang ilang dagway og pangan, ingon mang apelyido sa mga dagkong tarpulin. Unsa naman dadi ang gibutang nila sa ilang mga truck? From the people of Davao. Nalaikon yun ang ilang gibuhat dadi. Wa magpaipal. Wa magpabaga sa ilang naong. Matuod gayod ang ilang pagsipatiya sa pagtabang sa Subo. Sa Subo anon. Husto ka, Iho, husto ka. Gani ang nakabutang sa mga tarpulin sa mga truck nga puno sa ayuda nga among gida. Ako sab nga gipailisan. Primero Jigo Asakarkers. Mao'y gibutang ni Bay Nonoy. Pero akong gipausab og Subuanon Kers. Very good, very good. Ang 20 ka truck ninyo dadi, kung sa may nakabutang. Bangon Cebu. Wow, nice kayo dadi. Ang tima nga Bangon Cebu, nagpasabot nga panaghiusa og pagtinabangay sa mga sugbuanon. Tinuod yun dat. Ug nindot kayo. Kung asa naman mo ron dadi. Konsolasyon na, Iho Jigo. Amping mo sa biyahe dadi. Grabe kayo ka traffic karon. Iho Jigo. Tala, sige. Bye. Kaahak ba yan ini? Layo naman akong gilakawan. Pero mingaw man. Lisod na ba kayong panahon ron? Daghan binuwang. Kay, daghan naman sa kani. Barato na magdugas. Kay, daghang supply. Ala. Unsa kining bugnaw nga gidulit sa akong luyo. Patay. Tulis yun eh. Bangag sa ilong. Tukoy! Ikaw man din na. Tudlo naman din mo ang bugnaw nga gidulit sa luyo. Matala na yan. Bye kay, wako'y lingaw ron. Sige, mutana ko. Kung sa gulon, ang powder nga Ariel o powder nga Tide, mubuha o dili? Dili. Gano'n man. Umasa ko rin tubig. Bright you ka, Tukoy. Bright you ka. Utala pa yun. Unsa man ang duha ka klase sa taos kalibutan? Sa sama ni Diego nga buutan, mo na gitawag og Purya Buyag. Pero sama ni mong maldito, mo na gitawag og Purya Gaba. Hoy! Balik dito, Tukoy! Waminal! Binahantos ka na, Hana. Pero, sakto sab siya. Halhal na ko. Dako-dako na ko kung agi. Nakaubra na ko suman. Puya, oy. Pero, gutom na sama. Total dool naman nga mong bahay sumahan. Oleo na ko, eh. Uy, ang karahan nga langgam. 6, 9, 6, 6, 9, 6. Pangag sa ilong. Niyan ko sabay. Uy, ni amay espesyal nga bod-bod sa lamisa. Aw, ikaw man di ay.
Unsa? Maligo tas dagat? Total, adlaw naman. Buntag na gud. Nindot kayo ang dagat. Nindot ka ang dagat sa kabuntagon. Sige na, titakla. Ganahan man siyan ligo po dagat. Sige, maligo ta. Yay! Liko pa ko, oy. Uy, nakabata na di baktin. Unsa to? Mata mo lang. Full charge ako pa jigaw. Tana, maligo na ta. Ang mga kanahan, nangaligo gid sa dagat ay. Sweet pa kay si Diego takla. Naggunitay pa sa kamot uban ang bata nga si Gian. Murag yung pamilya ang mga kanahan. Pasuya ko ninyo ha. Karon, pasuyaon na sab ka Diego. Karon ka lang. Dutas dagat. Ipay kaayo Gian natin. Mayo na lang gani no, kay nagdagit ang daag si Nina. Nagpalit man tadaan kaniha. Dito nga nagpahuway ta kay nagsiar man ta. Nanagana lang sa kong daan, Diego. Layo mo ko na nga tong biyahe. Guys! Wait for me! Naligo sa ko! Ala, by jigaw. Tanawas lalat. Uy, hala. Nagpanti nagbra ang kanahan. Ay, kaputi. White leghorn. Paibog ang kanahan. Ala, muna yung sakyanan niya na kong bumper. Nag-itik na kong lubot! Hey! Madahin ko! Guys! Ala. Mukawas na lang ko, Diego. Ayaw. Please, hindi ka lang takla. Diego! Niapas ka man, good. Buhay na pa na stop out siyan. Dito na si Makunitay. Aran di ko malumos. Sorry, Lala. Mas ganahan kung mugunit nila. Bangag sa ilong. Ay, kita na lang magkunit Thailand. Ha? Di ka dyan malumos. Mulutaw man ko. Grabe gyud ang ilang nahiaguman, Hercules. Makaluluoy ang ilang sitwasyon. Minus ang pagkaon. Apektado ang tubig ug kuryente. Ingon man ang ilang panginabuhian. Huwag nagmahay, Dura Turo. Kutob sa itong magyan nga mangayo tabang. Taga magilibo. O gibinlan ko og tagurha ka truck. Nga puno sa ayuda ang matang lungsod. Din ang focus ini, maong pagsuroy sa matag barangay. Nga nung di naman lang sila magpundo sa sentro sa Mataglungsod, Dura Turo. Daghan ang ayuda sa matag sentro. Apan sa mga kabarangayan, ilabi na sa kabukiran. Nihit kayo ang ayuda nga mabutin to. Makaluluoy po sila. Husto ka, Dura Turo. Apektado po sila dito. Ilang sa linog na pag-landslide. Gusto ka. Kung nakita din nato kini, sarihang nag-aerial inspection kita. Layo pa ba kita, Dura Turo, sa limutangan nila ni Sir Chico? Ano, doon na kita, Hercules. Usman, kanahan kang pasahian ti ka, ha? Pasahian ti ka. Binda sa nang imong masahe. Kung di ka ganahan ng masahe, Dura Turo, istoryahin na lang ko palihog sa mga matamis ni mong kagapo, Dura Turo. Supaya itong imong gisultin ako. Ang hain ato. Katugong dito musod sa langob sa kalasangan. Unya, dautan ang panahon, gusto kayo ang pubudak sa uwan, o kamo lang siya ning Maria Picat tusod sa langob, o taas kayo ang imong hilanat. Nagpangulog ka, o iyak kang gipatungan, o gigakos, o hugot kayo, o katumurag dunay, yung kang murag dunay ni kayo sa to. Bida. May kang musubay, Hercules. Maritos ka, maritos. Nala. Mao kini ang nahitabo. Wa ko gyud kapugni ang akong kaugalingon.
ug gihagkan ko siya ni atong tungura. Anak ko ay anak ko. Aw, Uy. anak ko. Ingon ni ini ang nahitabo, Hercules. Daan dito sa bungkod sa tupapati. Wala na kapugin na ito kasi. Kaya paghilak. Ano ko manubag sa kanubuhat mo. Mas nagkita. May dinay na. May hita ko na. Mayong pagduminaw sa Itamig na niya sa gusto. Ako si Arthur sa Ikaw. Isa. Ako si Maria Pica. Kikilig ko, nanginit ko. Pungi mo kagalingon. Arthur. Ikaw ra ba human atong istorya mo kalit kay adto sa siya. Ay sakay taon tag-track. Ha, Hercules? Oo. Oh, Maria Picat. Ang babae nga mo'y tanan alang nako. Ang nag-inusarang babae nga akong gimahal. Ug tag-iya sa akong kasing-kasing. Char. Unsa kahay sunod nga mahitabo kana ang daghang pangpangutana sa iyong hunahuna sa pagpadayon sa pagpaminaw ning nagtiat lang nga sugilanon. Budbud ug bibingka na sinuwat ni Oji Kumpok Rakasa. O palihog day ka no, mga kalasanos, mga followers no, sa pag-subscribe sa akong YouTube channel. Daghang kayong salamat sa inyong pagkanunayong pagpaminaw.